Ang atong ebanghelyo mubo kayo apan lapad kay siya og kahulugan. Ang pagsulti ni Kristo bahin sa kabulahanan wala magsalikway sa mahal nga Birhen Maria. Ay naa man goy uban moingon nga tanawa si Kristo, ni angkon ba gud siya nga bulahan ang Birhen? Wa gyud. Ana, ang gihimo ni Kristo pagtubag niya, niingon siya, "Bulahan hinuon sila." Mura bag komparison ba? Bulahan hinuon sila nga namati sa pulong sa Dios ug nagtuman niini. Ang komparison dili si Maria og kita. Niingon magud ang babae, "Bulahan ang nagpasuso kanimo." Ang pasabot, bulahan kaayo ang imong inahan nga nakaanak og sama nimo. Mao nay iyang kuan ba, mao nay ilang gitan-aw nga sus, bulahan kaayo ang inahan ani. Pero wa day magtan-aw si Kristo sa relasyon nga gitawag nato biological or by title. Pareha nang Filipinos ta. Bulahan nimo nga naa kas Pilipinas. Pero dinhi sa Pilipinas na biyay daghang galaroy-laroy, no. Bulahan nimo kay makaadto na jud kag Amerika. Nagpasabot ba nga tungod lang na kay visa padong sa Amerika, bulahan na ka? Kadaghang homeless dito sa Amerika, kadaghang mga napriso. Kasalamat nga maka-abroad na jud ka ngadto sa UK. Kadaghang mga taga UK galaroy-laroy, wa sa mga Pinoy-anan. Abot man gyud dinhing uban sa ato. So ang kabulahanan di ay matod pa ni Kristo, which is also true natong tanan. Pareha nang naaroy mga kompanya. Unsa may mga kompanya dinhi sa ato nga murag makaingon ka bulahan kay kag makatrabaho ka diha? Ha? Sa mga kuan, mga teachers kuno nato, murag mas gaapa sila nga sa public na. Sa una, ang mga teachers ari gyud sa private mo trabaho kay dako-dakog sweldo, pero karon kuno ang mga teachers maningkamot na nga mabalhin sa public kay mura kuno dako og rate. Ika dawat na nimo, tagaan na ka og sa tawag na item o ingon din, "Ay, kabulahan nimo, naka-item na gyud ka sa public." Resign dayon dito sa private niya. Bulahan ba? Bulahan? Oy, pag abot sa public, putos lang yapos utang. Tuo kag bulahan, mutkot lang yapos oy. Ana, magiuban, bulahan nimo nga napari ka. Pagkabulahan nimo nga naordinahan na gyud ka. Pagkapari na, nagdepresyon na eh. Di ba? So unsa man gitinuod nga kabuluhanan matud pa ni Kristo? Way kapuslanan. Paras nato, gibunyagan ta isip mga Kristiyanos. Salamat, kabulahan nimo nga nahimo na jud kang Kristiyanos, nahimo na kang Katoliko, nabunyagan na gyud ka. Kana inig pabunyag dinhi ba? Oy, unsaon pagkabulahan ana mga bata nga gibunyagan nga mga anak, ang mga ginikanan way kasal. Di ba? Eh, bulahan ka, imong ginikanan way kasal. Kabulahan nimo nakauyab ka o gwapo kayo or gwapa kaayo nga kanang gwapo, tukhangon ra ka na, human biyaan nya, bulahan pa na. May kay kang pa-cute-cute, pa picture-picture nya, pagsuka-suka na, wa na diha. Sige na lang kag pamalikas. "Piste tong animal, yawa, mayroon tag mamatay tong buang-buang dako." Nga na ka, sige na lang kag panunglo niya, bulahan pa na? Dili gihapon. So ang kabulahanan matud pa ni Kristo wa magagad sa atong relasyon by means of law, by means of title or sacrament, by means of kaning biological relationship, igsuod, inahan. Ang kabulahanan nga tinud-anay kana giyong pagpaminaw ug pagtuman sa sugo sa Ginoo. Kana bang kabulahan nimo nisimba ka San Vicente Ferrer, Padersiano mo'y pari. Kanya kay natuog raman sa kapag-abot dinhi. Bulahan pa ka na. Awa, kapuslanan. Wa na kapuslanan eh. Eh, di ba? Bulahan ninyo nga nakahuman gimo sa overnight vigil sa Alliance of Two Hearts. Ang sagot taon nga di ay wasan sila matog eh. Sa matog taon. Ang uban sa tingali na to giagad lang kanus mahurot ang painit ba. Ay, joke lang na. Usahay sad matinuod. So ang pagtuman, ang pagpaminaw o pagtuman mo na si Maria, ang mahal nga Birhen, nahimo siyang hiusa kayo ni Kristo nga gani ang ilang kasing-kasing o gunahuna murag allied ba, allied forces, alliance. Kung unsay gibati sa anak, gibati sad sa inahan. Tungod kay si Maria nahigugma sa pulong sa Ginoo. Wa siya mahigugma sa pulong nga nagpakatao, giuna niya paghigugma ang pulong. Nya kay gihigugma man niya ang pulong misud niya. Nya pagsud niya nahimong tao. Pero wa pa to siya mahigugma. Oy, asa to mo welcome? Di kamo din be, kamo mga babae, nahigugma mo sa pulong sa Ginoo nga nag-ingon ang kinabuhi sagrado. Life belongs to God. Nahigugma mo na. Mga babae ba? Eh, taas ko ng kamot. Kinsay nahigugma ana nga ang kinabuhi Ginoo na. Maayo. Taas mo sa kamot. Wa mo maggamit ang mga pills. Wa mo magsigig ay sagsundi, ay sagsundi, kaluoy. Hadlok og mga anak, hadlok mga anak og daghan. Butangag ali ang kinabuhi. Uban pa gani putlon ang agianas kinabuhi, palaygit, vasectomy kay mahadlok na og kinabuhi. Di na motuo nga ang kinabuhi iyas Ginoo, nga ang kinabuhi ang Ginoo mo'y nag-atiman. Magsige naman og ingon nga unsa nalay akong ipakaon, unsaon na lang nako pagbuhi, unsa nalay kaugmaon og daghan na kay akong mga anak. Ana ako'y gimisahan, 11 kabuk anak, 11. Pagmisa nako, purting dakuas ilang balay nataran nako, mga dato giti kini. Di man di sila dato di ay ang ika-11 mao'y nahimong prosperous sa iyang business, mao'y nagpadagan sa tanan ug mao'y nagpalit og kaning bag-ong luna. Didto sila gibutangan og kanini ang mga balay apil ng iyang ubang mga igsuon. Ang ika-11. Ang kamagwangan, paralyzed o patay ng maguwang. Ang ikaduha, gibuwagan sa buwag, broken family. Ana, ang mga anak, ang nag-atiman, kadto gyapong ika-11. O gi-abort pa to. Ha? Hindi mo kung tutukan. Mao'y nakaluwas nila ang ika-11. Ang kinabuhi lagi, gasa lagi na. Ako pa nang ibalik-balik din eh. Si Saint Catherine of Siena, mo'y nakaluwas gani hastas kalibutan. Libog man gani San Vicente Ferrer ato kay dungan-dungan man to sila. Ang duha man kabuk Santo Papa, hay may tinuod ani. Oh, ana. San Vicente Ferrer nasayo pa gani dito siya nakasupport primero sa dili sakto nga Santo Papa. Si Saint Catherine of Siena mao'y nakasulbad kay mystic man to siya. Grabe ang iyang relasyon sa Ginoo ba. Siya ay nakasulbad kinsa gyud ang tinuod nga Santo Papa nga pabalikon og lingkod didto sa seat of Saint Peter sa Roma. Nya kini kinsa man ni Saint Catherine of Siena sa gidaghanon pala sa pamilya, ika-23 siya sa 25 ka managsuon. Siyunan gana ika-23 napagini siya kaluha nga awahing ni gawas niya mao to ika-24 na manghuran pag yung usa. Siyunan nga nya pobre kaayo nga mga ginikanan. Wa ka pa eskwela siyang mga anak. Si Saint Catherine of Siena, wa ka eskwela. Kay perti man pobreha. Pero nahimong doctor of the church. Pasabot, very educated, highly educated. Unya nagsuwat og mga komentaris sa atong Bible, sa atong doktrina. Naa siya mga libro nga nasuwat. Pero wa siya grado. Nga man kung tutukan. Basahan naman nas Google god. Google. Mao ni ang mga butang ba nga matud pa ni Kristo ang bulahan gyung tinud-anay kanang maminaw sa Ginoo ug magtuman niini. In short, biya na anang balaod, kana bang balaod nga gipatuman, kana bang mo conform lang tas balaod pero wa na ta maminaw sa pulong sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo, matud pa ni San Pablo, mapaminaw lang sa motuo niini. So di na balaod kung dili pagtuo. Kana yung balaod gina nga mag-vigil ta overnight, balaod na o pagtuo? Depende ninyo. Kaya na may uban, himuong balaod. Mao na ang pari, kusog sa kaayong muhimog balaod. Moingon sang pari, "Kahas kay nas kuryente, pila ra may kolekta, hunungan na." O, balaod na ako ha, yung padir in town, padiroy kanang vigil, tapos ha, hunungan na. Saman kamoy bayad kuryente dinhi, ang kuna yung kuryente dinhi ha. Mahal kay nas tanan. Nana, balaod. Impose din nas pari, hunong na yung vigil. Nya panidaan sa pari, picturan, videohan. Ingon ni sa tanawa, pila ra mo kabuk ga vigil, suga on tanan. Nya kuryente ana, pila ra mo kabuk ga vigil, nangatog pag yun. Ana, siya, di sa taon pa tanawa ning video, tanawa. Tuwa taon ito gagas ang laway. Nya mo na inyo vigil sa pamay kapuslanan ana. Oh, ana mana dayon? Balaod na. Mga gubot ta. Pero motuo ta nga kanang kuryente ug di mabayran, maputol ra gyud na. Ana no? Nga ikaputol nas kuryente, maminaw dayong mga parishioners, "Father, nganong naputol man?" Sa tungod sa sigig vigil. Ana, pero padayonon taning vigil, bahalag wa na tay kuryente. Ana. Ang katong na nagbigil, mao na to sila mo huna-huna. Ana. So basin mangawat sila dito nga ilang ihatag dire aron makabayad tas kuryente. Adi bitaw eh. Dili ta maputlan oy. Nga naman kung magbansay ka sa imong pagtuo, mahibong lang ka. Porting daghanang muhatag. Hasta pang atong slot, mahurot pagkahalin. Una, salamat sa nagbigil. Atong pakpakan ang nagbigil. Tanawa, di ba atong halin sa slot? Oh, ang atong dopes nitungtong na sa 8,000. Niabot nag 8,016 slots ang atong halin. Oh, pakpak. Awa. Wa pa mo mo vigil. Sige lang to 7,000. So ugma ha, vigil na sad mo. Di bitaw. Salamat ha sa namalit og slot. O kanasang pagpalit og slot, di ba na balaod? Gaagad naman nas gugma. Og maminaw mo nga makaayo na sa simbahan, palit. Og tan-aw nimo, ang imo jung kaayuhan mo importante anang imong kwarta, ayaw palit. Tanaw na to asa ka padong. Di ba? O na, wa yo yo ingom ta, "Pader, kutahi ra gud ni tanan nimong parishioner dinhi. Hurot ko dayon na ang imong slot. Kutahi ba? Parishioner ko na." Nako, ayaw. Ayaw kay gaagad ang kabulahanan sa maminaw ug magtuman sa sugo sa Ginoo. Mao na sige lang kog sulti diri, ang makadungog unya motuo, ila ginang paliton. Og di sa silang motuo bisag nakadungog, igo ra ginang moingon nanasad. Mao ra gini ilang isulti, sige na lang. Oh, kana ra gyud ato. Ug mao sa ganay na atong sinultihan, moingon sad ang Ginoo, nanasad, nayo nasad. Nanasad, ni mata nasad. Yung Ginoo, ha, ugma ikatuog ani patyon ko na lang ni. Kay mao ra man gyapon inig mata, mamalikas ra gyapon, manikas lang gyapon anang iyang negosyo. Magsige lang gyapon hunahuna anang utang, sige lang gyapon pangaway tungod anang kwarta, kusog lang gyapon kay mangural anang agianan, iyang sakyanan i-parking pa anang daan, "Ako na lang ning patyon oy. Sige naman lang ni." Pero ang Ginoo di maningon ana. Ang Ginoo maluluyon man kaayo. Nahinumdom siya kanunay sa iyang kasabutan hangtod sa kahangturan. Ug unsa man iyang kasabutan hangtod sa katapusan, iya kitang paabuton nga maminaw ug magtuman sa iyang mga pulong sama sa mahal nga Birhen aron tagaan ta niyag kabulahanan. So hangtod sad sa mahurot ning atong slot, maghuwat ra gyud ko nga mopalit mo aron mo mabulahan. Ah, di ba? Sige, manindog na ta, mga bulahan.